Dako kong pasalamat sa Ginoo kay wa jay casualties sa Alicia, wa jay nga angel dito sa Alicia ko nung next January, pero ang mga bayad ko nung ano so salamat sa udak ko nga update na ko nila guys, balang ang kamalisid basta para magkamalisid basta okay na silang tanan dyan. Ang amo ko nung kamali guys, ma-repair pa di ay nilipad ko nung scene, ang tanang scene na tang dyan sa bahay po, tang pagsinsa ko sa inyo sa sala. Halos mga bahay ko dito sa Alicia guys, nangakuan, nangalupad ang mga atot. Wala mo na ang update guys, naka-update na po na lipad sa kong dako. Tapos ni Zizen Birds, sila Junjun og si kanang isang anak na nabilin dari sa kuan sa Dalagit. Kalos Ginoo kira sila dyan, naka-contact na po ko ni Nicole o ni Cristel, katong anak ni Ruby Provinciana. Salamat po si Lord, salamat Ginoo Lord, kay sila tanan, ligtas sila ba naglisod basta kay buhi. Hala no, pati gasolina gibilahan. Gasolina ginilinyahan. Uy, gasolina sa Limbarok. Pati gasolina, ano buwan? Nakauna-una pa, mapapulta yan na sila. Nakauna-una. Hi guys, good morning! Ako na po din si Flor Dilisa. Welcome back sa ang channel. Makatug o magkakain ng gazog ko ron guys. Kay doa ka adlaw, huwag ko iligo unja. Kay lagi ko, disit ka aso dari sa Cebu po. Di disit po dalhin ka. Kakita ko tos gawas guys. Kadang Petron dia sa Banawa. Agpila na sa kutsiyo ka ng tricycle. Nagpanik bayin sila o gasolina. Abot ito sa Birama. Padung na dito sa pila, grabing taasan na dyan. Tutunan sa pabiliw na rin ito ang nagipilahan nila nga gasoline station. Nagtana ako guys, ganina Ginoo ko grabe dyan. Bisag asa na yung mga pila ng ginagmmga galon, ang guban tubig, ang gasolina, ang ilang okay ba o kung guban nagpanik, bayang na ba ng gasolina. Pero ang tubig dyan guys, grabing kalisod. Dahil thank you ko dahil sa amang manager sa ayon pang Alex. Okay. Sa ilang mga staff, kaligod ko guys, pwede sa doa ka adlaw kay dadso kong gikausan. Salamat sa kanila kay mga butang sila. O kay las nga natong mga nagkausan ko guys, paligo ko. Tama sila tubig guys, pero lagi nito na lagi pod kay kanang wala lagi 20. Sa dari na yung gilabdan yung mga nangamatay nga mga hayop. Naras laplin, kasi na ito sagsagod sa mga basura. Nairo. Murot mas lapis na, iro-iring, ilang sila nga matay, kung kayo bangon nga matay sila sa bagso. Diya. Kuan guys, isilukan dari, kaya mga banwa nga pare. Tanan naman si mga kanang mga restaurant why na nga pare, mag-listen ka pa ng kakakal. Diya. Kanang parang pas Ginoo guys, sa mga pangapangita, kasi may gawang makain. Sidsib lagi sa karon. Gawas ka kanina ako ka nasaba isaring dari pagdikdik sila mga atit. Ipalit ka naman ko ubot na. Kaya may dagang asong naman isagbot kaya matano naman ni maka kuhaning tubig. Sana na yun. Grabe laging misura guys. Ang naganahan ako mas madyo pa o naingani nga katalagban o tapas bukid. Kaya mabuhi ka pero dahil sila lisod ka o lisod ka kaso mo diskarte. Kalisod kayo ang dungaga nila puro kurintin sa may kurinti sa way na malig sa gasol lisod kadso ak mga kwan kaya nagisara sila dito may gapon sa kundo sa Ijanim dito sa Winland dito dapit sa Kapitol nga tumigapon guys ang magagayan grabing lisura grabing trapika pero grabe ang charging food guys kita mo grabing taas ang pila mga mood taas ang pila sa pag-charge sa mga cellphone. Mga kalisod ka adun sa pasalamat kung ka ginusang anak. Jan Mark nak, salamat nak, I love you nak. Salamat sang anak nga sa tagbilaran guys para kana mag-update sa among pamilya ja. Pud lagi ginagaway kay sila nagapod namo ug sami kat kaming kasladyo. Ja kami pud pretenggahan nila mo nga salamat ko sa Ginoo nga kana naka-update na gazon. Salamat ko sang anak kay nag-effort sa natong tagbilaran para mag-update ra sa namo. Ja. Salamat Lord, ang bana po ni Zizen Birds, sila Junjun o si kanang isang anak na nabilin dari sa kuan sa Dalagit.
kalos Ginoo kira silan sa nakakontak na po ko ni Nicole o ni Crystal katong anak ni Ruby Provinciana. Salamat po Lord, salamat Ginoo Lord kay sila tanan ligtas sila bahalag lisod basta kay buhi. A few moments later. Ang ligis na guys. Atas sa busya na po. Ito mo guys, susuda. Ano ito yung makakulisod mo? Basta yung makalusot. Balik na po. Kita sa mga kawin ng batas-batas na. Hinay na. Okay. Mangitain taon may panginabuhan pagkaan panihapon guys. Kami dani makakuha panihapon ron. So na ako ni mga manghatag dato pagkasunahan. Ano kay baso daan ni. Ako ni manghatag dato guys ang ado mi. Kay wala gi kurinti kamong mga dagan kurinti man. Dili man ka maghaling dare. Ako dani ko na yung kaso ng ato pagkaan dani balag. Saging na laman guys. Panihapon. Karon sa saging. Ha? Okay na magkakagsaging panihapon? Ha? Tingog? Okay na magkakagsaging panihapon? Patawa ra ba? Ay. Ito panihapon na. December 17 sa hapon na ron guys. Mga tayo dili guys. Huwag yapon na asikasit mga daan. Di yapon magian. Huwag yapon may makaon. Lagi ko ano ay kurente keras bukid ba terus amo terus bukid ug pagdo makakaon ka kay makaskado dari lagi nga labi mga dato way gasol puro ra di kurente dengagan aw nangang ngangit talaga may makaon ron nasa kami dani makakitag makaon ay isa ka bazi mabuntas ni ron Now guys, sa mga tao guys, grabe nilagay sa tubig. A few moments later. Hey guys, good morning. At today may karon sa Winland Kondon sa Idzanim Ancheck. Mga 2 minutes guys kay tanawon ko no basin og nang sa bawa pa may damage. Kaya man guys si Nana, si MM og si Madil, jag driver si Pedro. Ja guys, grabing trapika, Ginoo ko. Naparoy ka na, naparoy signal, pwede ba ka post ako. Naray mo na anak ron, audit, kikos dyan. O mga anak mo kasawa, audit ingan. Audit, yan, para kos dyan ba? Grabe o, tanaw ra na, nas kilid sa balay. Sama na sa tumpad sa siya. Lukat mo gina na diya. Ginoo ko, lukat dito. Masulti pa rin kahoy, apil-apilo, kung ko subos. Ay, Ginoo ko, Lord. Iunyas mga kahoy eh. Ang kanayaw, tanawa na. Naunsa na na rin boss. Nindot itong tanap So, Robinson, Robinson wa na. Anay forma. Nara guys. Pero Christmas tree sa kon. Nindot kayo, wala tuwad na. Bisag putaw o. Asa ang kutwa to. Napoy, nagbuan kasal-kasal. Uy, Ginoo to ah. Charging station na! Ay, Ginoo ko. Hala. Hala no? Ay, Ginoo ko. Abot asa na kutob ang kuhan. Pila? Jesus, Ginoo. Asa magkaan ni Pedro? Siya sa yan yung traffic. Ay, Ginoo ko. Ay, sige na. Ay, dito. Oh, lakot sagdan. Ako isog na. 17th floor? 15. Ah, 15. Ang muna ni? Yap, isang ko na. Kita ko gawas mami abli ini nabi. Pero guys. Tapos ginoo ko na abugan na. Gi-check up pag kondo guys. Kaya ubang mga kondo nangakuan man. Nga buwa kay kalis ginawa, yun. Okay ra. Okay, ilis na. Ako wala isang kondo no? Ay, mga kondo. Sama na. Ano yung haunted house ang ginoo mo? Ay, hindi daw. Haman, kita din namin. Kayo ba? Muna Ay, haunted house dalawa ang na. ginoo mo. Uy, ginukuhag na. 15th floor ni guys. Dami taas. Ano ang haunted house? ang haunted house? Ano ba? Asa, asa gitulun mo? Mana, o kananda ko kayo.
Kanang puti? Oh. Ah! Malay ba? Kanang na dako nga. Ako na kami haunted house. May nagpuso na na. Bay, di na. Malay na. Saan mo nang balay mo mag-condominium pod? Lagi ka na lagi. Pato lagi ka na dako. Nalagi nagpuyo ana ni nagpuyo. Caretaker na lang. Kawa ang mga kahoy. Mama siguro ito butas bukid na to atong gisak ana. Makitag city. Kailan nga katuig ko mo sa do ma tanawin. Ha? Ano yung list na nabirme? Maghilo ka na? Ngita na ko ang silig asa. Silig, manlilig ka. Pero may na tubig, may suga. Hala, diha basta na itubig ug ako. Ano naman? Ano naman? Uy, Ginoo ko silig asa. Ano naman? Ni? Ano naman ni? Anak? Ano naman na? Kana, laki nga boda. Boda na siya? Ano na? Tigirin na ito. Kanang tanan nga kuan ba? Kanang tanan nga ipasol. Si Kuko gabata ng tanan. Hani man? Na. Kana. Kana sige buhat? Oh. Yes na niya. Pasol. Tiyaw. Oh. Mo yung lingaw. Asa maglakaw ng sagdan dani? Naka maglakaw ra ta. Mixi. Ah, nalagi hagdan dito. Oh. Ha? Diha yung lukso niya. Parang ganyan ko. Ano man ka? Na, sa lima sa lima. Di sa subos. Oh, dito sa mo. Mukhang din din eh. Kanya. Ang hitog man. Ngablis. Yan ang Ngablis mo na punta. Maliit ko. Hag mga naman yun. Ang hinay ka. Ang mga Guys, naog lami. Uli na magikan sa kondo sa iyan ni MM. Jara na di ko na nagigag datugikan sa ka-25 floor. Down sa ubos di. Saan na? 25 soldier na siya. Oh, labat sa hadlok. Sa taas wala ingan. Gid ko yung ganaan na akong mamante o. Andun ninaog ko mag-anaan na gyapon. ano, madud ko nga ako. Asa na? Bugto ng mga wire. Ano bang naputol? Oo. Din balita. Ano isa sibo guys, sa ilog nagtubig. Dahil namutang, dahil nag-away. Tapat ninyo ba? Nag-away tubig. Hindi maangay away-away. Dito, give love. Ang Christmas di man karon. Give love ang kaya, mag-away tubig. Kung No entry no. Ano, linya lang kita. Linya mo sa sila. Hindi sa ang kabagingan. Di ba katamay na maglahag tubig, Pedro? Oo. Depende lang. Dahil nag-ansta ka, inom. Pila na tayo mang imong tubig? Wow, 1 etra ko. Ikaw, sa kalitro. Hindi. dan Pait pa, Spanyawan. Puro gyud galon. Tama guys. Aluhin taon mo. Hindi po ko yung mustinahan na ba? Saan na ba doon? Asa? Tanago ng linya. Abot ko na dito. Kuhan. Kambiri. nag-parking na sila Pedro? Ha? O nag-charge? Awon sa? Di charge siguro ni. Wag gikan dito man yung pila ha. Charge. Abot din dito. Nagi-charge din siya ito. Nagaba nag-idapag galon. Ay, galon tubig. Ha? Tubig lagi. Na, nag-ida sila gabang galon gipang da. Wala no. Ay, galon na sa kabuok. Sinangawahaw na sila. Kaluwi po. Wala, oy, ginawa ko. Tubig. Ano, pati gasolina, gibilahan. Gasolina, linya. Uy, gasolina dyan limbarok. Pati gasolina. Ano buwan? Nakauna-una pa. Mapapurta yun na sila. Nakauna-una. Ano, gasolina. Gasolina dyan oh. Gasolina. Oo, taas ko sige ko an. Hala, ginukog gasolina ng tubig. Sa tasang pila, gasolina din ang idana yung tagalon. Di na naman maglakaw, karong di makagasto gasolina. Duga na mamot. Ay, ginukog sige. Oo, dun na. Nakakita. Problema. Gasolina. Gasolina.
Kana pila gasolina din ha oh. Oh, talang. Pila gasolina, pila og tubig. Sana lang ning kinabuhian na Cebu. Ay nako. Pila bitaw sa gasolina oh, nagimotoran ko sa man mo sa man kagalon gida. Gasolina di ay. Maubusan sila. Kay mga laban siguro ni sila no. Gasolina di sarado. Oh, sarado. Oh. Ablit dito sa Jabirama, ablit po. May galinig yung sakyanan na kay dagha gasolina. Anong gasolina dagha? Mahit mo na siya na, kung puno mo na. Ah, full tank yun. Putang ba? Mo bito ko ba? Niya abot dito ilaga na hindi dai. Awa ba? Niya, mo to. To gasolina lagi to tas iyang nana ganina. Padung na to ngarapin unsa ning pilaha di ay. Hapon pa dai, mo lilinyahan, mo di gasolina rin. Mo di umara pa ning gasolina na abri din eh. Oh. Oh, sana. Hala no. May uso tayo gasolina ron ta. Ha? Pila ka to dito pilas kina, pila ka kilometro na dito? Abot ni. Ano pa traffic tas kalibutan ay. Pwede sila nang gidabog. Mga tao, ako kasabot og asa pa doon. Okay, pala itron. Awa din. Mga tao nagkagubot, ako kay bukan sa padungag ba nagidagbaag. Pag mga tiguang na inang lakaw siguro gintan sayo siyang sa kabay mo nang gawas. Salamat Pedro. Salamat. Sa Pedro. Kasi mga asawa nga nanginlong. Ay, siya tayo sa mga asawa. Nanginlong ang karos dito. Nalaba ron, nalaba. Thank you, bye. Bye. Bye.